sa gatos ka mga loose firearms na sakmit sa kapulisan sa Mandaue ug ang uban gipang surrender kanila. Subay niini may awhag ang kapulisan sa mga naghupot sa expired na nga mga papeles. Ang detalye sa report ni Nico Sereno. Mao kini ang mga loose firearms nga kasamtangang anaa sa kustodiya sa Mandaue City Police Office. Naglangkob sa 72 ka mga pistol, 23 ka revolver ug napo ka mga long firearms. Nasakmit ug nahipos kini subay sa oplan katok nga gihimo sa mga otoridad. Kini ang programa batok sa mga dili lisensyado nga armas o expired na ang mga papeles niini. Kay expired na, gikonsidera na kining loose firearms hangtod nga maasikaso ang mga dokumento niini aron mauli sa tag-iya. Ensure lang yun nga ang ato ang mga katawhan diri sa Mandaue is wa nagpupot og mga loose firearms kay once expired ang ilang license considered naman na siya. Ang ubang mga armas personal na sab nga gi-turn over sa ubang mga tag-iya nga wala nay planong maghupot niini. Gipasabot ni Marquez, nagpadayon pa ang oplan katok nila sa mga na-expire nga papeles. Maong awhag nila sa mga licensed gun holders asikasuhon kini aron dili magka-problema. Continue doing that oplan katok kay after pila ka years mo expire naman po. So ug dili pa nila ma-renew diha kaya tagaan man na namo sila og usa ka buwan ila sa i-turnover. Og ma-renew na nila, pwede nilang kuhaon. Ang maong mga loose firearms usa sa mga accomplishments sa Mandaue Police nga ilang gipresentar kagahapon atol sa pagbisita sa Regional Director Brigadier General Roque Eduardo Vega. Uban ni Godfrey Relien, Nico Sereno, Balitang Bisdak.